Butuanon River nga mitadla sa Mandawi City na-reclassify sa Environmental Management Bureau o EMB sa DNR gikan sa Class D giilan ng Class C River. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Yes la, nagpasabot kuno kini nga ang maong suba haom na sa propagation o pagpadako sa mga isda ug ubang marine life butang nga gikalipay karon sa mga opisyales sa dakbayan. Usa sa duha ka major waterways sa Mandawi ang Butuanon River. Mitadla sa ubay-ubay nga mga barangay, usa kini sa hugot nga gimonitor ang sitwasyon, labi na kun bati ang panahon sa hulga nga musuyla kini. Usa sab kini sa target sa regular nga clean-up operations nga gihimo aron malimpyuhan ang sapa sa nagpondo og mapadpad nga hugaw. Sa State of the City address ni Mayor Jonas Cortez kagahapon, gi-highlight sa mayor ang reclassification sa DENR sa estado sa sapa. Gikan sa pagka-Class D o buot pasabot, ang tubig para sa industrial use na reclassify na ngadto sa Class C o pasabot ang suba haom na sa pagpamuhi sa mga isda o sa ubang aquatic resources. Decades-long problem. I am happy to report that our numerous efforts to rehabilitate the Butuanon River are starting to bear fruit. Pasabot sa labaw sa Mandawi City Senro ang declaration sa EMB na pahibaw ni adtong Disyembre. Nagbase sab kini sa mga laka nga gihimo sa dakbayan mapa-reclassify ang sapa. Matud pa, dugay nagyong damgo sa syudad, malimpyo ang Butuanon. The reclassification did not come from kanang, uy, nilimpyo naman ang sapa, sige ato i-reclassify, no. Ang ilang nakita siguro is posibleng malimpyo or posibleng naay mausab if we reclassify. Because the efforts are there. Giklaro sa Senro, bisan sa kalambuan dili mulugak ang dakbayan sa kampanya ni ini. Importante matud pa ang pagtambayayong sa tanang sektor, labi na sa mga residente aron makabot ang tinguha. Kung ato ang pasagdan nga iyang classification is D, magpabilin siya hugaw. Meaning, ang damgo sa syudad nga malimpyo siya, murag manunod. Yun tungkol kay, to some extent, doon ay policy nga, nag-allow nga, hugaw-hugawat siya up to that extent. Gi-work out sa city, nga ma-reclassify siya, nga ang iyahang, in a way nga, ang iyahang quality sa wastewater mo improve. Pressure gyud di sa tanan, dili lang sa establishments, tanan gyud. Everything that we do, atong ilabay, atong i-dispose, somehow maabot sa kanal, sa daan sa kanal, maabot sa sapa, maabot sa dagat. So kitang tanan play a role. Kung mahulagway nilalan, kung mamahimo gani kunong panag-ingnan sa uban nga mga nasod, mamahimo man gani o gili imposible nga ang sapa nga hilabihan ka hugaw, hilabihan ka polluted, mamahimong ma-rehabilitate o ma-transform nga malimpyo kini pagbalik sa habig sa Mandawi, layo-layo pagyud kuno kini apan dili imposible lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.